pamatud-an nga sayop ang panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sumala sa Biblia o referensya. Ining maong topic ang afirmatibo nining maong debatiya si Brother Paul San Pablo Alima o ang munigar ang Seventh-day Adventist Brother Mitchell Bendilio. Akong pamatud-an nga kining panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit o sa kini kadakong sayop ka panudlo. Mabasa nato dinhi sa ilang libro Lagda sa pagtuon sa Biblia, Seventh-day Adventist ni South Philippine Union Conference. Dinhi sa pahina 31 nag-ingon sila sa tuig 1844 si Jesus misulod sa labing balaan nga dapit sa paghinlo sa langit ng santuaryo. Si Kristo mao ang Pangulong Pari. Dayon ang yutan-ong santuaryo kada tuig ang pari mosulod sa labing balaang dapit aron didto i-offer ang sakripisyo sa pagpasaylo sa sala sa katawhan. Dayon ang atong Ginoong Kristo sumala nila ang pagsulod sa labing balaang dapit niadtong 1844. Nganong nanudlo man niini ang mga Sabadista. Ang unang yung bersyon niining tuig 1844 dili ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Sumala sa ilang librong America in Prophecy, pahina 380 mo ning atong mabasa. They refers to Adventists understood that the cleansing of the sanctuary was the purification of the earth by the fires of the last great day, and that this would take place in the second advent. Hence the conclusion that Christ would return to the earth in 1944. Ang ilag yun unang bersyon sa tuig 1844 nga mobalik na si Kristo sa kalibutan. Pero napalpak man ning pagtulunan sa mga Adventista, nagipangunahan ni Miller, dahil apel na po ini si Ellen Goldwhite, kay si Ellen Goldwhite, tinunan man to ni Miller. But the appointed time has passed, and the Lord had not appeared. The believers knew that God's word could not fail. Their interpretation of the prophecy must be at fault. So giangko nila ang ilang pagsabot sa tuig 1844 sayop. Mao nga si Ellen Goldwhite naghimo og laing bersyon iyan ning gihilot ning sayop. Nga nasayop si Miller nga dili tinuod ng 1844 mobalik si Kristo sa kalibutan. Kung ka ng 1844 mao na ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Ang sayop gihilot ni Ellen Goldwhite. Apo ta nasakto ba? Dili kay na apoy manghilot nga tiwasan hinuon ka sa imong tiang. So 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balang dapit. Husto ba na? Kung wa lang unta magsulti ang Biblia sa kamatuoran, masakto na si Mr. Bendilio. Pero unsa may giingon sa Hebro kapitulo 9 bersikulo 12? Isulat kini ni atong unang siklo. First century ang pagsulat ni Hebro. He did not enter by means of the blood of goats and calves. He refers to Christ. He did not enter by means of the blood of goats and calves. But he entered. Past tense. He entered the most holy place once for all by His own blood. Nining pala nga bersikulo na panghimakak na nato ang 1844 sa Sabadista. Nga ni atong 1844 kung ang pagsulod, pero matod sa diwali sa balaang kasulatan, He entered. Misulod na siya dito sa labing balaang dapit.
Asa man di ay ang labing balaang dapit? Ang tubag, Hebro Kapitulo 9, versikulo 24. Kay wala mo sulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao, nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit. Apan, misulod siya sa langit, diin nangatubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Aduna pa ba'y mas labing balaan dapit sa atubangan sa presensya sa Dios? Napawa na. Unsa man na kung naapa. So si Kristo misulod, nangatubang siya sa iyang amahan dito mismo sa presensya. Kanus ani nahitabo? Tubag. Kolosas Kapitulo, Episo Kapitulo 4, versikulo 10, busa siya nga mikumsad maura usab ang mikayab saylo pa sa kalangitan aron lukpo niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Sa ato pa sa pagsaka sa Ginoo sa langit, misaylo siya ngadto sa kalangitan, miadto siya sa presensya sa Ginoo. Mao nga dinhi sa balaang kasulatan sa Kolosas atong mabasa. Ang giwali ni San Pablo na nag-ingon. 3:1, sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga tua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Sa ato pa sa dang si Kristo misaka sa langit, human nga siya mitubo sa katawhan, miatubang dayon siya ngadto sa Dios nga amahan. He entered into the most holy place. So nagwali na ang mga apostoles nga niadtong 1844 nakasulod na si Kristo sa labing balaang dapit. Mao nang dako nga palpak kining prueba o pagtulunan sa Masabadista nga ang pagsulod ni Kristo sa langit 1844 pa. Kung walang unta kining mga sitas nga atong giprobe, makaingon ko nga husto ang Masabadista. Pero sanglit ato man tuuhan ang giingon sa Biblia that He entered into the most holy place. Sa ato pa, sa wala pa ang tuig 1844, nakasulod na si Kristo. Ang pangunta na kinsa man ng Kristo hakaha nga nakasulod sa 1844. Asa man ay may skala si Kristo, Mr. Bendelio, sa iyang pagsaka sa langit, nga 1844 ko man ang pagsulod sa labing balaang dapit. Pero sayop ka na nga pagtulunan, dawato nato karong kahaponon, kang insakto nga panudlo kining gitudlo sa Biblia nga dili 1844 ang pagsuod ni Kristo sa langit, kundili niadto pang 1st century sa iyang pagkayab sa langit, nakasulod na siya dito sa labing balaang dapit. O kining akong pagprueba, so posinte na sa pagpabarog sa tema na akong gipruebahan. So open na to sa iyang mga pangutana. Okay, direksyon sa ato ang affirmative side. Ang oras atong hatagan sa masimang pagpag, Brother Paul San Pablo Alima. O karon ari na ta sa cross examination nga sulod di sa 10 minutos nga magikan sa atong igsoon Brother Mitchell Bendelio. Time start now. Okay. Maghapon sa akong kaatbang Brother Paul Alima. Maghapon. Andam na ba ka sa pagtubag sa akong pangutana? Andam na, sige. Salamat. Ang imong tema nag-ingon, sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist na mao ang 1844 pagsulod ni Kristo sa langit. Pangutana, gigamit nimo ang lagda sa Adventista sa pagpamatod sa imong tema nga sayop nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit. Mabasa ba sa lagda sa Adventista ang punong sayop ang doktrina sa Adventista
Mabasa o dili? Kategorikal. Di mabasa kay may kawatan mo angkon nga sa kawatan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay dili man dai mabasa. Uyon ka nga imo-imo ra to og wala sa lagda sa doktrina sa Adventista. Ako nang giko al kontra pinaagi sa kamatuoran sa Biblia. Kay kung wala pa ni nga kamatuoran sa Biblia, sakto ka Mr. Bindilio. Sunod pangutana. Okay. Kay matod pa nimo imong gial kontra. Sumala sa Biblia. Mabasa ba nimo sa Biblia nga si Kristo wala ni sulod sa 1844 sa langitong sanctuaryo sa labing balaang dapit? Mabasa o dili? Wala kay kining pagsulat dinhi sa Hebrew 1st century. Akong basahon sa Hebrew 9:12. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. So natong 1st century, misulod na. Muna ka ng imong 1844, pintig ko na palpata sa Pidilio. So, Objection, Mr. Moderator. Objection. Wala ko nag-ingong mababasa sa Biblia. What's up, dali? Ang ako, objection. Ang ako Moderator's time. Once nga object ka, what's up? Ingnon sa ako, okay, proceed to your objection. Okay. Anak. Okay. Ano ba? Okay. Okay. What is your objection? Ang akong objection, mabasa ba sa Biblia nga wala ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit? Naatay categorical question, answerable categorically. Ni Dritso siya basa, wa siya nitubag sa categorical. Okay. di yun na mabasa kay sayop na. Kung saan na ipabasa ni mo ng sayop na, ang sakto mo maning sa Hebrew. So, 12, he entered the most holy place. Mo nang duha na dai sakto, imo pa ni pasakto ng imo 1844. Mo nang di na mabasa kay pirte ng sayop ang pagtulunan Mr. Bindilio, hunong na sa pagbandilyoan ng sayop ni nga pagtulunan. So pagutana. sunod pa ko na. Ingon ka, matod sa mga apostoles, nagwali na ang mga apostoles, nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Gusto itong pagkasultiaw sa iyo. Sayop lagi ng imong 1844. Walang di yun na ni mo basayo ko pangitae sa buta nga sayop sa Biblia kay gusto ning Biblia imo ikarga na imong sayop ko pagtulunan. Ang mabasa din basahon ako para makasabot yun ka. Hebrew 9:12. He refers to Christ did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered past tense misulod na to the most holy place once for all by his own blood. Ang sakto nga during pa sa pagwali sa mga apostoles nakasulod na si Kristo. So kung imo pa nang ipasud ng imong 1844, di na masud kay sayop man na. Sunod pagutana. Pagutana. Ikaw may gawali ka ganiha, kasulti na di ganiha. Nga ang mga apostoles nagwali nga si Kristo disulod na sa 1844 sa labing balaang dapit. Sayop man di ay ni, matod pa nimo. Uyon ka nga ikaw rapis mo na sayop. Wa lagi magwali ang mga apostolos nga 1844 kay sayop na. Ang sakto kining 9:12 sa Hebro nga during sa mga apostoles gisulat na kay sa Hebro 9:12 nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit. So kanang imong pangutana nga 1844 ang pagsulti pabasa na nimo, di gyud na mabasa kay sayop man na. Pagkatara, ang imong tema, sumala sa mabasa sa Biblia o sumala sa dili mabasa sa Biblia? Tubag. Pamatud-an ako sumala sa Biblia o gipamatud-an ako kanang imong 1844 perting sayo pa kay dili 1844 si Kristo misulod. First century pa nagwali na nga misulod na si Kristo sa labing balaang dapit. So wa na gyud pag-asa o puruhan ng imong 1844 nga may sakto na. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo sayop ni nga doktrina sa Adventista. Unsa man day hustong doktrina sa 1844 kasayop man ka ang doktrina sa Adventista 1844 ito kan. Di na ko obligadong pagsultian nga husto kay sayop lagi na ang katungdanan din nga bungkagon kura nga sayop pinaagi sa paggamit sa Hebrew 9:12 that Christ entered into the most holy place. Nisulod na siya. So ayaw ko pangutan-an ng i-prove na ako dyan ng 1844 kay sayop na siya nga pagtulunan. Imong katungdanan na unya nga imo nang i-prove na correct na. Ang akong pangutana kay ang imong tema conclusive sayop.
Prabil ka mo, insulting nga sayo kang 1844 nga mo'y pagsulod ni Kristo sa sanktuaryo sa labing balaang dapit. Itukan ko na unsa na gusto pagtulungan sa 1844 nga dili sayo sama sa Adventista itukan. Di na nako pagtulunan ng 1844 imo na. Ako lang giproblem nga sayop na. Pinagi sa paggamit sa husto nga mga referensya sa Biblia aron mo guba na ng inyong sayop nga pagtulunan kay gihilot ra man ni White ng sayop ni Miller. O sa ako nang giingon na ay manghihilot nga tiwasan hinunay mong piang no si Ellen White na niwasay ni kasayop ni Miller. So pagutana. Mr. Paul, akong pangutana simple. Kay sayop man ang 1844 nga doktrina sa Adventista. Makatug-an ka ba sa hustong pagtulunan 1844? Makatug-an or dili? Tubag! Kategorikal. Tug-anan ta gani ang 1844 sayop, unang sayop 1844 gibasa nako sa American Prophecy inyo man gamiton ko ni inyo ang inyong unang teaching in 1844 nga si Kristo mo balik sa kalibutan sa tuig 1844 na sayop mo ang interpretation according din na sipyat ang interpretation ikaduhang interpretation niyo sa 1844 nga misuod si Kristo sa most holy place na sayop na pod. So ang imong pangutana makatug-an ba ko sa 1844? Makatug-an ko kay pitin sayo pa. Okay. Sunod pangutana. Kung si Kristo mosulod sa labing balaang dapit sa 1844, makahimo siya dili tubag. Di gyud na pwede mahimo nga mosulod siya kay nakasulod naman siya pagawason pa din nimo sa 1844 para mosulod na po 1844. No, sa naman ka. Nisulod na gani natong first century. Pagawason na po niyo papasudo na 1844. Di gyud na mahitabo na imong gipanagha Mr. Bendilio. Ang akong pangutana Mr. Paul Alima, kung si Kristo mosulod sa labing balaang dapit 1844, makahimo siya o dili? Tumaga, kategorikal, makahimo dili? Di na lagi siya mosulod na kaya nisulod na gani pagawason pa din para mosulod na pod. Asa di mo mabasa? Imo na manipulehon si Kristo. Ayaw ay manipulate si Kristo. Gawas na kay pabalik ko na po 1844. Posible man nga mosulod ka diha. Di gyud way gyud puruhan nga insakto ng 1844 kay naguba na mismo sa kasulatan. Okay. Nga nisulod na si Kristo sa holy place wala pa gani ang second century sa pagsulat pa sa Hebrew. Sunod pagutan na. Uyon ka ba Mr. Paul Alima nga ang sanctuaryo sa langit doon ay duha karom holy place o most holy place. Uyon ka sumal sa Biblia so Oyon ko ni Ana. Pero si Kristo misurod lagi sa most holy place dito pa sa first century gisulat na sa Hebrew 9:12 he entered into the most holy place. Ang sayop diha bisa pagkatuluhon pa nimo holy place, holier place, holiest place. Sayop gihapon ng 1844 nga misulod. Sunod pangutana. Ang akong pangutana Mr. Paul Mone. Uyon ka ba nga sa holy place naa dito ang mga candlestick? Uyon ka or supa? Way problema na bro basta ang pagsulod atong gidebatihan nga dili 1844. Di ang pangutana, uyon ka? Uyon lagi Okay. to. Wa ko isupak ana. Ang isupakan nako kanang inyong sayop nga pagtulunan. Sa Sunod. 1844 ang pagsulod ni Kristo. Gubak na ana dinhi pa lang sa Biblia. So Sunod pangutana. Kung mabasa nako sa Biblia nga nakita sa usas mga apostoles nga si Kristo nagtindo diha sa dapit nga doon ay candlestick nga maang holy place dito sa langit. Sufakon o yunan? wa lagi na problema. Kaya nga naman holy place, most holy place ang atong gidebatihan ang most holy place man. Nga si Kristo lagi misulod na 1844. Okay. Bosa sayop lagi ng imo Mr. Bendilio. 1844 misulod. Guba naman sa 9:12 sa Hebrew. Matod pa nimo nga nasulod na sa Kristo sa most holy place. Unya ang holy place lahi sa holy place kay na ang candlestick. Unya uyon man di ay ka nga nakita sa usas mga apostol si Kristo nga dito siya sa dapit sa holy place nga na ang candlestick. Uyon asapay tinuod na sa most holy place dito o nga pa sa holy place. Tumaga. Ang tinuod kining Hebrew 9:12 ang imo may sayop 1844. So pagutan na. Okay. Kay matod pa nimo ang Hebrewano 9:12. Ang Hebrewano 9:12, mabasa nimo nga gikan dinhi si Kristo dito sa most holy place. Wala ni agi sa holy place. Tubag. Daghan na itong ipangbasa nako nga he entered into the most holy place. Asa man sa gikan sa
Mikaya man siya. Kaya basa na kaya dito sa... Okay, salamat. Okay, itong hatagan ang matag usa ug masipang pagpak. Ang hiyo na akong kauban si Brother Ralph nga may bubasa. Brother Ralph, Okay. Para bro, tigbasa ko no kabo. ako hayo tigbasa kay may namang sulti ta nga naa tay tigbasa. Okay, atong ihatag na usab ang kahigayunan sa musupa nining maong tema sa gipabarugan sa Taison Brother Paul San Pablo Alima, sulod sa 15 minutos. Time start now. Okay, mayong hapon mga kaigsunan ko rin sa Cebu sa Plaza Independencia. Karon pa ko kakitag debate nga nahibalo siyang sayo pero di siya katugad kung siya husto. Nakuha ba ninyo pawet? Once mo conclude kag sayo, ito ka ng husto. Kaya usaw ni mo pagkambil sa tao nga sayop na nawa kay maprove na husto. Tinaw, nangutana ta, mabasa ba sa Biblia na si Kristo wala ni sulod sa 1844 sa labing balaan dapit? Ang tubag niya, di mo basa. Nakasulod lagi. Nakasulod na daw. Mauto pa na, kasulod na. Ang pangutana dito ba pugani siya? Ha? Ha? Mga kaigsunan o mga kagalaan, nigamit sa lagda. Gigamit ang 1844 nga nisulod si Kristo sa labing balaan dapit. Lagda sa Seventh-day Adventist. Pamatod aniya, sumala sa Biblia ang referensya. Gipangutan sa lagda, mabasa ba nga sayop? Why mabasa? Kay why kawatan mo angkon? Why man ko nangutan ang kawatan mo angkon bagay? Kay ang tubag, may unta itong pangutan ang kawatan mo angkon dili. Di ba? Sakto itong tubag ka. Why kawatan mo angkon? Nangutan ako man, mabasa ba diha? Nga sayop ang doktrina diha nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaan dapit. Why mo basa? Ingon na siya. Dagan siya pang basa. Usas gibasa niya Hebreano 9:12. Unya 9:24. Unya ang nindot igsoon, mo nindot. Niangkon siya nga lain ang hulagway sa balaang dapit o sa labing balaang dapit. Unya niangkon po siya nga nakita sa usas mga apostolis nga si Kristo nakita dito sa balaang dapit pa. Sa ato pa ang Biblia, wala di ay na automatic nagtudlo nga gidritso si Kristo. Kay og gidritso pa, dili na unta na gidritso, gidsulat nga nakita dito siya sa dapit nagtindog sa duna na adiha ang mga kandilero or candlestick. Wala yung mabasa sa Biblia. Atong basahon. Ato ta sa Catholic version. Naadyo'y tinuod nga sanctuaryo sa langit. Hebrehanon 8:5 atong basahon. Hebrehanon 8:5 yung diri. The worship in copy and shadow of the heavenly sanctuary, as Moses was warned when he was about to erect the tabernacle, for he says, see that you make everything according to the pattern shown you on the mountain. Okay. Naabay langit ng sanctuary? Naawala. Naa heavenly sanctuary. Mabasa. Ang pangutana, ang heavenly sanctuary igsoon, giyon sa manipaghulagway, kay mao man gipakita sa Dios kang Moises, sa diwa pa siya nagtukod og sanctuary din siya. Mane, Hebrehanon, Kapitulo 9, versikulo 1 ngadto sa 3 sa The Living Bible Catholic Version. 9, 1 ngadto sa 3. Ingon din eh. Now in that first agreement between God and His people, there were rules for worship and there was a sacred tent down here on earth. Inside this place of worship, there were 2 rooms. The first one contained the golden candlestick and a table with special loaves of holy bread upon it. This part was called
the holy place. Then there was a curtain, and behind the curtain was a room called the Holy of Holies. Unsay gingon, gisulti ni Apostol Pablo na ang sanctuaryo dito sa langit na gihapon ng kahimtang na dunay duha ka room, duha ka kwarto. Ang holy place na diha ang candlestick. Unya na'y kurtina nga nakaulan, unya ang luyo niya ng mga kurtina ang the most holy place. Sakto to ya, nagibasa sa Hebreano 9:12. Pero sa di pa maabot sa Hebreano 9:12, klaro tinaw nga si Kristo dito nakita sa dapit sa may holy place. Revelation 1:12 and 13 atong basahon. Revelation 1:12 and 13. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. His hair was white as wool or snow, and his eyes penetrated like flames of fire. Asa nakita igsoon sa Ginoong Hesus ni Apostol Juan dito sa dapit nga naa ang candlestick, mga kaigsoonan, dito sa langit. Unsa gani balikon nato igsoon ang Hebreano 9:1 ngadto sa 3, ang dapit sa may candlestick, holy place, mga kaigsoonan, dili most holy place. Ato basahon, balikon nato. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. Okay, klaro. Anya kaya atong tema Biblia magreferensya. Naay mabasa nga si Kristo nakita dito sa balaan dapit nga nadapit diha ang candlestick. Anya kay na may referensya sumalas tema. Nauna nga sa Selected Messages Book 1 page 125 nag-ingon din in 1844 Christ entered into the most holy place. May pa ko, kaya na ko'y nabasa, siyang ningong sayo, wag yun itao'y nabasa nga sayo. O niya, normal man na, basta gani kaatbang sa pagtuo, di yun na mo uyos doktrinas gitudlos kaatbang, puro guna sayo bisag sakto. Di ba? Kaysa man kunong tawana karon nga mutugaan, mo uyon nga, sakto ng doktrina niya, kaaway ka, kasupa ka sa mga pagtulunan ka sa mga relihiyon. Mauna mga higalang mga kaigsuonan ining tagnaan sa kahaponon. Isip usakan negative sa tema. Ako lang gisundan siya nga ang iyang pag-ingon ni Dritso si Kristo sa most holy place dili na tinaw dili ko agad ko magpamatud ani. Ako lang gikorek ang iyang iyon nga gihilot ko ni Mrs. White, di naman po makabasa sa ilang jiwat manghililot. Huwag gani, mabasa na si Ellen G. White mananabang, maghililot pa noon. No? Nga, Salmo 1:5, ang magbutang-butang ta, di na mata ka gawa sa silot. Hukom sa silot sa Ginoo. Ano, nagpahilot is Paul, alima kang Mrs. White, mo to, o po ko kami siyang, ako nagpahilot ko, Brad, niya, gitiwasan man kong ang piang. Unang nakakongklod ko nga, manghililot si Ellen G. White nga motiwas pos na piang. Higala, igsoon, pila na oras, niining takna mga kaigsuonan. Atong na suta, opinion ra ni Paul Alima, ang konklusyon nga sayop
ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga 1844 si Kristo nisulod sa labing balang dapit sa langit. Nga naman, huwag may mabasa. Sumala ko sa Biblia ang referensya. Ha? Nga ni Arabag ilang kuan nga libro katekesa mo Catholic Church nga ang bungtong mo interpret sa Biblia mao lang ang magisterium nga mao ang Papa sa Roma. Asa ka ha mabasa sa ilang CCC nga ni-declare ang ilang Papa nga sayop ang doctrine sa Seventh-day Adventist nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Kung naay mabasa man galing, nakatabla. Nga naman, mabasa kung sa kontro man po, natural man na. Nakatural man na. Pero, kanis Brother Alima, buutan kayo ni. Butugaan na po na siyang way mabasa. No? Now, niilitak na ang mga kaigsuonan o mga kahigalaan. Kung ningong gamit kang sayop na, di anang gusto. Lasa and evidensya. Kay, gasige na kang iyong sayop, wapo kayo ipresentar nga husto. O niya sumala sa Biblia, imong ibasa ng Biblia, pangutan naon po ka, wapo kayo mabasang sayop na. No? Mao na ang mga kaigsuonan. Mao na nga burden of proof na niya karon kay negative man ko. Negative ko ang negative ma. Ano ni nga debatiha. Burden of proof na niya nga mingon na siya. Kung mabasa na ko dili sa Biblia nga sayo ang 1844 nga doktrina sa Adventista na si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. O yun na nimong kapildihan. Mabasa sa Biblia na mga kaigsuonan. Wailangan akong hipuso na. Uli ko dumagite. Di ba? O huwag mabasa. Di gyo ko magdali-dali uli ani kay pintahonon pa na niya kay ang iyang sumala sa Biblia referensya ni resulta sumala pa niya. Muna akong tambang ni sa akong kaatbang. Amigo kay nako ni. Sa sunod nga debate, ayaw gamita ang Biblia kung wag gyoy kay mabasihan diha. Inga sa sunod nga debate. Pamatod anak ko, nasayo ang doktrina sa Adventista sa SDA na si Kristo nisulod sa labing balaang dapit 1844, sumala na ko. Way labot ang Biblia. Wala ba? Wala ka ng mga anak o ka sa radyo. Iya lamang ni sa nagsibya, way labot ang istasyon. Kaya imong apil-apilo ng Biblia o di ka makatugan na mabasa sa Biblia na sayop na katilingban sa mga taong maminaw. Naghimo-himo ka og ideya na walay pasikaranan sa Biblia. Gibasa nimong Biblia na imong puhunan na ang imong tinuod kay nay Biblia nga mo pamatod apan napakyas ka kay waka nakapamatod sa Biblia na ang doktrina sa SDA 1844 musulod si Kristo sa labing balaang dapit sayop mga kaigsuonan nya di kuno makahimo mura po na Kristo nga Dios nila nga di makahimo. Makahimo ba si Kristo pagsulod? Adili makahimo. Magbutay kang Kristo pagsulod? Walay butang adili mabuhat sa Dios. Lucas 1:37. Base kinilang Kristo inutil kay dili makahimo sa pagsulod sa 1844 sa langit ng sanctuaryo sa labing balaang dapit igsoon. Ang akong Dios makahimo sa tanang butang si Kristo. Mahimo niyang tanan. Igsoon higala negative man ko. Negative mo ko. Sabi katungdanan sa negative. Alang-alang mo yun. Ha? Di ko mo yun. No? Kaya negative man. Sa debate, o sa'y affirmative, o sa'y negative. Ang pakyas lang sa akong kaatbang karon, nagamit o sumala sa Biblia ang referensya, pero wag yung mabasa ang iyang tema, sumala sa Biblia ang referensya, nga sayo ang doktrina sa Seventh-day Adventist, na 1844, nisulod si Kristo sa labing balaan nga dapit. Mauna, atong hinuktukan mga igsoon. Kamang naminaw karon, ang inyo pagtimbang-timbang lang. Sa debate, walay daog wa ipildi. Nga naman, gawas o mapustahan na mo diha, o saan po ninyo pagdeklarar. Kaya ang moderator di man ni judge. Ha?
Kanya, niining di Batiha, kami ni Brother Paul Lima, kaming duha pilde. Ganoon, kami may nigasto sa among kaugalingong plito Brother Paul Lima, apirsa, praise the Lord. Pero ngay mo ingon diha, natapla na mo, iripa na mo ang inyong mga plite. Kamong duhang Brother Paul Lima, aron dili mo yung tao na pilde. How amo na po ng dawaton, aron kami, puros na po ni Daog. No? Kaya nga mo din mga kaigsoon, aron mga kahigalaan, layog sa rason, pero way labot ko rason mga higalag igsoon. Pagpaka na itong Ginoo. Ay, ako! Okay, daghang salamat. May hapon ka na tanan.